Okay, recording in 3, 2, 1. Yo, what's up? It's your boy, Joe Boy, back again with another episode of A Life of a Bi podcast where we chop it up. We have great conversations with bold and authentic individuals. Bye, Gani. So, if you're new to the podcast, just listen to this podcast. Do me a favor and click the subscribe button and the notification bell if you're watching or listening on YouTube, or if you're listening on Spotify. Give us a follow. Pwede rasad ka mo comment. And again, without further ado, we got a very special guest in the building. And usa ni siya sa mga pinakagrabe na gitarista sa Cebu. I see. Pinakagrabe, Grabe yan, grabe. notable bands, Fast Pitch, of course, karon Urban Dub, and yeah, we got Sir Russell. Musta bay? Sabay. Kara. Salamat kayo for having me. Well, thank you so much Salamat for nisugot ka na mag chika-chika ta kadali. So, Yes, sir. gikan binangaon sa Flying House. Shout out. Shout out, Flying House, Flying- kang Kuya It, buddy. Yeah. What's up? Yeah, lami kayo inyo hang kuan. Yung mga pagkaon. So if you guys are in Quezon City or in Teachers Village, go check out Flying House. Fighter di rin dapita man kay mura siya og kasambagan. Oh, kayo. Mura siya og Pavement Kayo. Records. Very, despite sa mga isulti sa mga dili taga Manila, mo na sila kapuya traffic is Manila, which is true. Pero pag abot nimo diri sa Teachers Village is very kalma ba? Naglahi na nga universe. Kayo. Mura kag ni balin og laing dimension ba, murag ni chill ka kadyot. Di ba? Sa Teachers chill na kayo siya. Asa mo na siya mugaw ka na mo chaotic kalit. Asa mo siya dapit na. Ikagawas na nimo diha sa East Avenue padung kay padung naman nagawas EDSA. Medyo chaos na diha or kanang mo padung kag SM North sa North Ave or kanang mo gawas ka diri sa Kalayaan padung sa Quezon City Circle. Di na magsugod. Makita man nimo ang kuan diha Quezon City Circle ni antong ana kay murag Mordor ba. Oh, labay jud mi diya. Grabe ha traffic oy. Ang kung nabayaran sa Grab ko 1,000. Ay grabe. Grabe gi ka kung Makati. Ni agi mi og kanang Sky tawo na Skyway. Skyway. Oh, May traffic gyapon Skyway. Traffic yapon. So, I had to pay 200 pesos para lang moagi sa Skyway niya. 800 ang normal na pliti sa Grab. So, grabe siya Nagikan diri. Makati niya. Murag kanon pa ko plite ana 264. Sa Grab? Dili O sa... ang kanang toll. Kay mobile pa magtol ana, di ba? Inignaog nimo. Oh, murag mao ram gyapon. 264 or 216 mga na diha. Kay sa una man good taga Paranaque ko. Unya mo nang nibalin ko diri sa QC kay tanan man mga aktibidades Bitaw. aktibidades sa ako mga banda nga base na dire like Dub, Fast Pitch, Willa kay tanan QC based man ang kanang operations ba. Oh. So rehearsal, recording, mga band meetings, kanang usually sa kung ano man sa mag-meet, kanang overfood sa Flying House. Flying House. Okay, good food, good company, good vibes. Ano ba? So, mo siya nabantayan diri daghan kayo og kanang history sa mga grabe na mga banda sa diri sa Teachers Village. Like you mentioned sila 8, sila Jay sa una og si Chito. If I'm not mistaken sa una diri siya nagpuyo. Unsay historya na? Ang historya na actually kani nga apartment unit Kani. sa Taron. Diha sa Picas unit, yung atbang nato ron ba? Diha si Jay og si 8 sa una. Mo ba? Tong panahon sa Mr. Suave. Dina nasuwat ko no ang Mr. Suave. About pasig sayop ko. Pero mo'y giingon sa landlady na mo. Kay same na gyapon nga landlady nila sa una. No, grabe no. So na ni energy diri ng creative energy ang QC. Labi na kani nga pila ka square meters within our vicinity ron. No, diri. Kaning diri sa Kawanggawa Street ba. Kay gawas nimo diha. Malingap naman na niya. Teachersville Flying House dool na naman. Abi lang kung Flying House ang dito sila nagpuyo sa una.
Money ang 1.0. Flying House 1.0 before pa dito sa Flying House Resto na karon. Okay. So, diri dito nagsugod Oh, tanan. diri nagsugod. Oh, nya. After na human ilang kuan diri, balin sila dito. No, duular sa Dual ra. Within the area ra jud siya. Kay tiray. Nya, mungutana ko, kano sa man ka na ni-decide na mo move diri sa Manila? Kuan to siya. Punta na na. Naay ko rin na resita sa receipt na receipt sa ko ano. Makalimot. Resibo. 2008 2008 ko ni balhin diri. Kay kuan man to mura kog na crossroads ko ba kanang at that time ga pre-med man ko kay mo lagi murag kanang ganahan unta sa akong parents para nako ba nga mag-doktor ko someday. Asa akong lola, may she rest in peace. Ilang ganahan kay ma-doktor jud ko. So ako sad gisuwayan sad gyud nako nga kanang maningwa ko ba nga ma-fulfill nako ilang ganahan pero I really kind try to put my heart into it pero at some point murag daghan magug science nga ni point nga murag di jud to para nako good jud. So nag pre-med ko gisuwayan gyud nako, nag-nursing ko 3 years ko nag-nursing. Nursing na nag-eskwela. Nursing, College of Nursing sa Cebu Doc. Unya after sa first semester sa third year ni shift kog physical therapy. Kay nakabagting nako nga murag by the time nga mahuman kog eskwela nursing kay ang hiring niya sa gawas kay murag iundang nila. Unya musaka ang demand sa physical therapy. Kay mo man tong murag goal sa gyud sa akong family para nako ba nga kanang sa gawas mo trabaho niya dadon sila dito para greener pastures whatever ana ba. So mo to ni shift ko physical therapy. Which is actually mas di ko ganahan mo compare or contrast pero mas lisod siya. Mas lisod man na. Kay murag mas duol ang things kay mong i-learn diha kay murag duol na siya sa medicine proper. In fact na may mga subjects sa una nga classmates na mo puro med students pud. Kay same naman nga murag mga prerequisites to sa both courses ba medicine ug physical therapy. 2007 na siya. 2007 unya katong na-present na ang opportunity sa fast pitch ato nga time nga kanang maragiingnan mi sa among former management nga gi-advisean mi ba nga suwayan ka ninyo nga mamuyo mo Manila. Suwayan lang sa good. 6 months lang sa yako nindot, extend na sa another 6 months. Kung di na gani mo, at least nakasuway mo. Nga gi suwayan ninyo ba? So mo to kami gi-decide sa gyud sa banda nga murag we all kanang took time off like during sa katong time period nga panahon gyud bitaw if mo risguhan ba ni nato sugal ba ta ani sudlan ba ta ni unsa may pros and cons giwig gyud na mo tanan. Ang ending kay niuho mi. So tanan gibiyaan gyud na mo Cebu. Mga trabaho kay ang uban na mo ato na may mga trabaho ang uban na sa mo kay nagtiwas pag eskwela giundang sa namo eskwela. Apil na ko ato. Unsa may conversation na to sa imong family ato na tayo ha. Lisod sa to kay syempre ka atong akong ginikanan boomers man sila unya silang generation kay ganahan man gyud sila nga kanang basta mo tiwas lang gyud kag eskwela. Nya marag bahala na ka unsa imong ganahan buhaton. After basta tiwas lang gyud eskwela kanang nakadiploma ba. Kay para magud nila kanang essential kay na nabutang. Not unlike sa maybe sa generations after them. Pero for them man good nga ako kay I wanted to kanang fulfill that pero nihangyo ko nila kanang pwede ko i-on hold sa nako. Suwayan lang ni nako sa kay kusog kay akong feeling nga mo ni akong calling. Total kung unsa mo gani pwede ra man kang balik. Pwede ra kong balik ko singana ba pero sa tinuod na wa gyud sila malipay. Murag sige na lang. So kanang dinner table talk na unsa man na ang feeling dong unsa may pagkuwang na mo murag ingana gyud gyud. Pero mo sa to nga kanang part sad siguro anang conversation kay untrust. Kog ang kanabitong
security on their end nga di na ko ilabay akong kinabuhi. Yan ba kay knowing banda-banda, di ba? Namajoy mo ng stigma. Nabi stigma nga kiat niya kana laging mga ginadili, mga bawal kay sudlan ana good. Pero labi na sa kumama kay tigbanda man sa siya sa una. So she knows. Banda, singer siya. Yes. Nasa banda with sa iyang older brother, akong tiyo. Akong tiyo, nasa po iyang kaugalingong banda. Pangan nila, The Marauders. They were active during the 70s. I'm not so sure kung unsay kanang exact years sila nga active, pero it was his thing. Basically, I grew up in a very kanang musical family. Same sa mother side. Same di mo ni Gabu. Di ay kay yung mama, medyo. Singer man sa... Oo. Unya at some point, katong nag-meet sila, katong gi-launch na mo itong Rebirth dito sa Ayala Center Block. Katong sa cinema? Katong sa cinema. Niya nag-meet sila, niya nag-storya sila, nag-small talk sila, ma'am ni Gabog, akong ma'am. They were kanang exchanging I guess mga proud mother moments niya at some point na nahisgutan ng I used to play in a band. Really? Me too. Marag ana ba? So dito na sila what was the name of your band before? Nangutan ako mama niya. Mo ba? So wait, nagdungan ni Nokar mabuan ni aning lugar anong lugar? Yes, I think I remember. Hala, nagdungan dito ato nga tayo. Ana sila ba? Naabot na nga ng conversation ba? Gamay ba kayong Cebu? Yeah, so growing up kanang music was always a constant sa balay. Even as early as kanang ako mahimduman, maybe 4 years old or late 3 years old. Ako memory kay wala gyud adlaw nga walay music nga magpatukar sa balay. Whether bisag unsa pa nga genre, whether standards 60s, 70s music or 80s or 90s OPM, naagyud na magyud na wagi ang pinaka-quiet moment lang sa balay kanang before na matug tanan. Or usahay gani kanang pampatog nila kay ako memduman akong papa minog yun na siya AM radio nga that plays kanang 50s music. Nya naman ni radyo sa iyang kilid. So mo yung pampatog ba kanang mo niya yung white noise. Kung mo sign off na sa una wa pay cable, mo sign off na ang TV. Ay on na niya yung AM radio. Nya gahinay ra ng volume. Kanang igo ra nga na something ba before ka matug niya. Kuan jud na kanang mga kinaraan jud ba, mga Sinatra, mga Perry Como, mga Sound of Music. Therapeutic man sa China way. Kaayo jud. Nya na siya charm ang kanang AM radio. Ang mix ba sa AM radio niya, maminaw pa jud ka ana sa radyo nga kana bitong Sony nga gamay nga napay antena. Nya nay handle sa luyo nya mura sag long nga rectangular tanawon ba. So, na-charm tong ang tingog ato niya. Ang katong specific nga radyo ba while ka na matug ka bitaw. Nostalgic kay siya na feeling. Yeah. Makahinumdum ko na like katong time nga before ko gi-allow nga matug nako sa akong kagalingong kwarto. Kay di ba kasagaran kanang matugkoy man kita sa atong ginikanan matug magbata ta niya. Diha ra ka mo kuan inig medyo dako-dako na ka. Diha ra ko mag-iyag imong kagalingong kwarto ba. Mo gito di ko kalimot ana. It's always playing kanang nagi music ba, nagi whether kundi music radio or AM radio or FM radio whatever, nagi di siya mazero sa balay. Kanas man ni develop imong kaugalingon taste of music na kanang kani ganahan kay kuan ni na music banda. Unsa man ka pila edad nimo ato na. Kay ako nakinumdum ko grade 1 ko kadungog ko duha ka book na kuan banda na nakaanak ko na patira ni. Red Hot Chili Peppers o Limp Bizkit. Masayo pa di ka naka-discover og rock before sa kuha. Di masayo ka kay grade 1 man ka. Ako na-discover gyud nako ang rock niya, nakaamgo ko nga cool ang rock. Kay siguro around grade 4 na, grade 5. Okay, before ana, ang music nga pirmi ko ma-expose to was ABBA, Beatles, sa OPM mga Jose Marichan, Martin Rivera, Gino Padilla,
Apo Hiking Society, mga Smoky Mountain, napatoy -1 nya multiplex. Kasit sa una ba so -1 nya multiplex. Nya og mga musical kanang mga Miss Saigon, Joseph and the Technicolor Dreamcoat, Cats, kanang mga Broadway musicals. Kay mo may marag at some point marag mo may na gitripan gyud maayo sa akong mom. So mo rin patukar balik-balik. Nya sa dad side pod nako mga kanang Pericomo, kanang mga kwando, why de la ana. Nya murag zero pa ang rock ato kay wala man kay cousins nga male nga kanang na super na nag-nerd out bitaw gyud og kanang music o rock music. So na discover na ko actually ng rock music sa grade school na sa tungod sa manghod ni Lalay. Si Moy. Shout out Moy. You know this story. Kabaw ka ani. So yeah, I'm gonna tell the story. Okay. Way binuang buddy, maayong gibuhat kay tungod time magdadaman jud ko Walkman sa eskwelahan. Kay kana naging recess or kanang usay boringan ko teacher. Naalala ko kuan lang ka earphones mo dia ba mo magpina discreet lang kag ana ba pinaipit ba. Yan toy time recess ba to or lunch. Yan minaw ko niya. May minidol na ko. Oy Ras. Sa mga paminaw ni gikuha niya gitangtang niyang usa ka dunggan. Sa mga paminaw ni gistop ang Walkman giyan gitanaw. Sam ni Hanson. Oh, unsa pa may line tape no dia? Ya gilungkab niya akong bag. So ni Backstreet Boys, Spice Girls, usam ni ay na paminawa do. Kani paminawa ipaminaw dayon ko niya Soundgarden A-sides nga cassette tape. Ya didto na ko murag hello, grabe yan Ya, di lang na mao. Daghan pa, ugma, magdako. Yan mo to, murag kada adlaw or every week na siya ipahulam na ko nga tape. Ya, ako naman sa giuli, guman ako paminaw. Ya, dito na ko ni open. Dito na jud na open. Unya, natoy times nga mga Sabado nga, manghagad siya ka ng playtime sa ilang balay ba? Ka na magduwa, may tubig-tubig sa ilang balay. Ya, natoy mga time nga, muli naghagad, duwa tubig-tubig sa ilang balay. Yung matimingan mo na, Sabado. So, nato mi dito, duwa, magdarami, extra nga panguran rami kay duwa lagi ba? Bulingit makanik, man. Yeah, more often than not, ang banda siyang maguwang, si Lalay ug sila Alex, kay kabanda man na sila sa una. Asphalt Geeks ang pangan silang banda. Yeah, bata pa kay ko, grade 3, grade 2, grade 4. Siguro mga grade 4 na. Niya baguran ni Able ang KFC sa Redem sa una. Redem Tourist. Ang kinauna nga KFC sa Cebu, diha man na sa Redem Tourist ni Able. Tapad sa St. Ben kung asa ko grade school. Dugayan na diyan no. Mo na yung pinakauna nga KFC. So usay murag dito mi mo order niya, i-deliver dito sa ilang balay nila Moy nila Lalay. Unya magduwa man mi ana Sabado niya usay mas schedule man ang practice sa ilang banda nila Lalay dito. So kami mga bata kanang human duwa niya sila kay ka-practice na gaduwa mis gawas. Niya kabantay mi na yung mga sakyanan mga bot or sila mga kabanda nila, sila Sario, sila Gavin, mga bot. Niya pag na mo duwa niya marag cool down, niya tanawg TV, kaog snacks. Niya kanang once magsugod naging saba-saba sa ilang murag naman sila jaminganan sa ilang balay, naman sila kwarto ba nga jam room. Yeah, once masugod na ganyan ng saba-saba, mga ganun din sumuy-muy. Tanotan nila na, suod na. Suod mi dito niya, being kanang bright, kanang wide-eyed kids ba, bright-eyed kids, 9 years old, 10 years old. Niya magdadag ka ng bucket nga manok. Tanaw. Tanaw, gabihan nila. Gabihan nila. Nidutan ang gibuhatin niya. Dito ko nakaingon nga marag. Ganahan ko nga mo na kong buhaton. Ikadako na. Idako ni mo. Dito ni sugod yun akong marag.
yeah, kulan na marag idolan sa inyong gibuhat magpatiran So mo to marag siguro same week or the day after, which was a Sunday, dito ako nihangi sa marag dito ko nagkanang hirit-hirit na sa kung sa inahan ba nga basig kuan kanang pwede ko naman palitag gitara then ako marag ay interesado day ka na day abi na ko drums imong ganahan kay marag at some point ni cut on ko drums before ko ni sa tinuray ni cut on ko drums before ko ni cut og gitara kay niya dito na ko nadawat nga frustrated drummer jud ko ganun kaingon mo kat na kay mo gyud akong kay akong music kanang instrumento lang una gyud ako piano kay akong lola og ang iyahang lulog lola nga pianista man na in fact ang murag concert pianist man to akong usa ka lolo kanang mga classical gyud niya kanang ano karay sa Spain, France, kanang mga na gyud yan na ba niya. So akong lula maisa kay mo piano. So siya ako actually akong first piano teacher. As early as grade 3, 3 years old, 4 years old. Luanan ako niya. Yeah, every time after class pag yun ato sa St. Ben kay gi-enroll pag yun ko piano lessons. Yeah, ko anto siya either actually kalimot ako if every day ba siya or twice a week lang ba siya or 3 times a week. Depende sa grade. Natoy usa ka grade nga murag MWF ko, nya na sa toy usa ka grade nga TTH ra. Yan nila siya pila sad ka tuig hantod siguro grade 3, grade 4 ko. So pero personally wala ko'y kanang bitong kaugalingon nimong interest nga mura na akong napugos. Pero kay bao ko. Nakaibaw ko, nakat-on ko nga magkana na kay murag independent. Pero siya feel. Kumbaga siya feel niya nota ana ba. In fact, at some point nakalimtan na ako pagbasag nota. Pero kay niya ni shift akong interest sa basketball, sa Tamiya racing, sa POG. Ano ba? Yeah. After a while, mo na to, nanotoy gap unya kato pag kuan na nimo sa kuan, dito ni spark balik ang interest nga kana bitong di man sa pugos pero na-inspired ko nga ako na mismo mo research sa lain pang klase nga music nga ga-speak sa ako nga kanang ni-resonate sa ako ba nga makaingon ko niduta ni nga nakadun ako akong kaugalingong taste. So mo na to Soundgarden, kasagaran grunge, post-grunge, Pearl alternative, Pearl Jam, Nirvana kana sila Smashing Pumpkins. Actually Smashing Pumpkins ang katong Melancholy in the Infinite Sadness ang first nako nga cassette tape nga napalit for myself out sa mga allowance nga wa na ko gigasto niya ako yung gitiguman para mapalit to nako kay mahal man to nga tape kay double tape man siya. So sa una pagpila man ang tape 75 120 kinamahalan pero kung double tape na nanas 190 210 220. So mato na natiguman nako niya pagpalit nako to lipay kay ko mora tong gipaminaw nako for pila ka years balik-balik nga di jud ko mapulan nya nakabawgod ko sa mga kanta ang ariglo sa kanta ang flow sa songs by heart ba kanang mabaon gyud na fan jud ko nila. Kay grabe man sa tong album kay conceptualized man siya nga kanang mura siya cinematic kay nga piece of work of art bitaw nga murag unified kayo ang theme sa mga songs. Yeah, like if maminaw ka from the first song sa first tape to the last song sa second tape kay they're all part of a bigger longer song. Murag dako siya nga body of work nga walay ligas. Murag tanang kanta kay ni Sud ang vibe. Mura siya soundtrack sa lida. Soundtrack nga sa lida ba. Hindi ko kalimutan ng album kay ako man ang soundtrackan niya at some point akong mama hilig man to manahi og kanang mga sanina. Ay siya rin mo himog iyang kaugaling sanina ba palit na sa mga tela niya. Siya rin mo himo siyang mga sanina niya.
magtahi na siya. Kanang singer nga, kanang karaan nga. Singer na. Kanang napay pedal ba nga, naon pa ba? Mintras niya, sa ako ang mga kwarto niya gibuhat. So mintras gaana siya, mintras gabuhat ko sa akong homework. Or kanang nahuman ako buhat sa akong homework. Imbis nga mo tanaw akong TV mo, sound trip ako. Hasta ng albuma, murag nafaka-familiar akong mama anang albuma. Kanang Melancholy in the Infinite Sadness. Yung kalit lang kanta, ano? Oo, like katong 1979. Mo kanta sa siya, Shake Down, 1979. Kaya na, kapila ka man balik. Kaya na siya, murag, okay, sana da. Okay, sana da. Ano? Tira na. Ang una na tape na ako napalit kay Korn. Ano siyang album? Basta katong kanta ito katong ganing ilang music video na kanang silver sila tanan, black and white, nakalimot ko na. Got the Life. Murag mo na. Life, something takes a part of me. Boom. Di na mo? Dilisan, mura siya ganang Four on the Floor. Got the Life. Got the Life, mana. Kinumdum ka na, grade 1 ko niya. Kanang binigdool lang ako sa eskwelahan. Ako din ang pa-abliw ng portahan sa masakyanan niya. Pakusgun ako para cool. Para nagawas ba. Magtanaw ni ang security guard. Guyawon. Yung moment sa ng music video mo, di ba? Kanang gara sa kay sila ba na Ferrari or unsa ba to? Wow, mo siguro naman di ko kalimot kana na tape. Yeah, shout out sa DICID, silingan na mo sa una Miha Subdivision Ormog siya yung nagpadungog na og Red Hot og Limp Bizkit. Ormog de ka ba sa una? Ormog ko. Ano ko yung mga parente dito? No? Mga kuro. Wala na ko ka. Mga in-law. Shout out Boyd. Sorry for the inconvenience, ladies and gentlemen, but we're back. Anyway, nagstorya mi na minaw ko Korn, grade 1 ko. Tungod atong music video nila na sakyanan. Got the Life to. Got the Life. Got the Life to. Yeah. Ipabuto mo ito nila tong sakyanan na, di ba? Or gipa-jump bato nila sa... Gipa-jump, Yeah, shout out sa, again, ni ICID Baul. Yeah, ko padungog Limp Bizkit. Kato yung Chocolate Factory, the hotdog flavored water. Sa Limp Bizkit. Kana mo dyan na kanta tanan. Grabe idula na ako ato Nya, humana na mga gana. Muna akong gi-sound trip niya. Linkin Park. Naka-sound trip ko na. Kaya nakoy kanang, di siya classmate. 1-2 grades above ba? Nya kanang kuan kay siya hustler kay siya bilgi-bilgian ko niya CD na kanang gi-burn ba. Burn lang. Pila mo sa bilgian ni. Wala ko kinumdum to 20 ram siguro to. Okay ra. Pero god ako na ito pag grade 1 ako ay grade 3. Tibuok allowance mo siguro na ni. Mo gani. Di ba? Pero gipalit to nako nya human na naka sound trip ko og Junior Kilat. Og Eraserheads. Og si tawag ni kanang Chic Kuyaw kayo mo, taas ako gikan na to na CD na kanang ganing gikan LimeWire siguro. Sa ba, compile na lang tanan ba? Kuyaw kayo to na CD, kina to Eraserheads, na Junior Kilat, na katong, freak out. So kaya lagpas lang yun, kuyaw. Pero puro mga hits. Puro mga hits ba? So dito na ako naka-develop siguro sa taste sa kanang music na amo ni hit song. Kaya na ba? So ano yung marag catchy. Siya kay na siya kanang recall nga kanang mahimduman jud nimo ba kanang usay gani di ba ma-LSS tag ubang mga kanta kay di man mura siya kanang uod ba nga isudra sa mong utok ba niya di na mo gawas diha na ako na remember balik na mo din ganahan kay kuan na kanta kay tungod ni Nile Rodgers ba Nile Rodgers kay legendary video siya na hitmaker kayo niya mo to kana minawan na minaw sad ko og kanang Glock 9 of course kahit na gi-memorize na nako nya mo na akong gihimo sa kanang perform ni grade 5 na kanang Christmas party ba mo na ako gi-perform Christmas party wala ako gisipra na ako pero atong katong time ka drums na katuwa wala pa dito lang kanta na kato or gitara kanta wala ra gara kanang sa una magkuan mo manglock mo na sa kwarto sa una nya kanang magpatukar rin kuan kanang mga Red Hot nya mo
kuan na mag-concert ko na sa kwarto ka na wailin nga ba. I think mao na ang world sa una men sa mga tape. Kita man siguro tanan gibuhat na nato sa kwarto. Kanang wala pa Spotify, wala pa digital music. Whatever nga medium nimo, whether cassette tape siya or CD. I-full blast na nato dito niya. Muratag manghasi lang ba? Ya wala gakanta or ga one man mosh pit. Ana. Or mag-air guitar ba ka or akong murag duwa ato nga time kay mukuha ko kurbata sa akong papa niya, mukuha kong payong. Niya mo akong i-pretend nga gitara ba? Di pa mo kay ba mo gitara? Sumano ko ba ito? Murag buang ba? Ang kurbata, gihimog strap, ngana. Murag especially wala pa kuan sa una, wala pa social media, parang di pa ma-zombie ang mga tao sig scroll. Mo na ang scrolling. Mo na yung kanang sound trip kana, appeal jud na siya sa daily life sa teenager. No? Siya mawa. No? Kailaay man gud kung wa. Basa ka libro. Bisag magtuon ka, nagyapoy something ba nga gatukar sa luyo. Whether kanang ma-distract ba ka or makatabang ni mag-focus. Di man gud usay ako amo ko'y pake basta ako di lang ko mahimutang kung wala ko'y gipaminaw na something else ba. Mura ko maglisod kog focus dog usa ka butang labi na kana magbasa or magtuon nya walay wa koy madunggan nya hilom kayo mura kog mabungol murag kana bitong murag sa kahilom kay mura kag anxiety na noon no nga na ba so kinanglan kog pirmi na stimulation sa mo only na lang later sa akong kinabuhi nga murag na appreciate nako ang silence. Okay. Sa pila nakatuig nga sige tukar bungol ka na bungol juga niya at some point labi na kanang kung main na ka ng mixing mastering samot kay focus juga kay lahi man gud ang listening nga imong gibuhat ana ba kinanglan ka objective ang imuhang pag-listening di sa subjective. Di jud ka mo kanang di ka bias ba kanang kuan jud ka. Hindi kay kung subjective ka, gi-allow ra nimo imong self nga i-absorb ang things. Kung objective ka, ikaw mo'y ga hulma sa things nga ganahan nimo nga mabdunggan sa imuhang gi-craft na thing. Dapat conscious jud ka na jud As in imong focus kay super hyper focused laser point kanang precise gud siya. Kay at the end of the day, malagi kung professional ka na mixer or mastering engineer, ibayran man ka na. So, you're gonna have to, di na siya how-show. It's an art and a craft in itself. Nga, kinanglan yun na nimo respetuhon ang song sa imong client. Kinanglan mo respetuhon ang wishes sa imong client na mo ni ilang ganahan na result na outcome. Nga, di mo mag-exchange mo notes nga. Hantod sa everybody happy, then okay. Diba? Pero maabot rata na kay ato na ikuha ng imong mixing na kuan world. Kano sa man ka na kanang unsa pinakauna na banda na form na you were a part of? Ang pinakauna nga banda na ako na part of ko in officially kay wala may pangan pero grade 6 ko ato nya nitokar mig duha ka kanta sa amo ang murag despedida kay katong grade school man gud nako St. Benedict's tapad sa Redeem sa una wa man high school so once mo graduate ka grade 6 murag babay na mo tanan unless na kay mga classmate nga mo eskwela high school sa same nga high school nga imo plano sudlan or kung asa ka ilabay sa imong parents. So ako moto despedida party sa St. Ben before me graduate nito karmig unsa to nga kanta mga kanta duha to siya kabuok REM Losing My Religion ug I think usa kay December by Collective Soul. Kato na plucking ba na G tung dung ding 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 tung ya F tung ding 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 ya C
B flat, B flat, B, G. Collective Soul. Usa pa na ilang kanta ganina usa na sikat. Shine. Kana sad Collective Soul. Si Moy siya moy ni paminaw sad na nako ana niya. Actually kanang bandaha moy murag dito na ko na appreciate ang gitara gyud. Kay the way sila mo areglo sa ilang guitar sa ilang music kay grabe ka murag way sayop nga nota paminaw. No? Murag almost di nako ganan mo ingon og perfect pero murag na diha. And being an 11-year-old, a 10-year-old, mamino ka kana Collective Soul na ay ing ana nga precision ba nga friendly kanang ni make sense tanan ang notes tanan chords bisag balik-balik ang patterns, bisag balik-balik ang progressions na lain-lain lang og key. Na mo ko sense of kanang lain-lain nga keys atugod kay tungod sa piano nga background ba. So like ana ba so after pagyud ato na sagulan pagyud sa mga Nirvana, Pearl Jam, Soundgarden which were more heavy mas simple pa mas naay attitude. Actually late nako nakakuan sa new metal. Pag high school nako, first year high school nako na introduce sa new metal. Mo na nang fast pitch wa pa. Wala pa ko labot fast pitch ni sud mako fast pitch 2003. Pero fast pitch na purma na 2001 pa lang. So first 2 years of fast pitch fan ra ko ato nila. No. Kay naman to sila kapila man sila nag-ilis-ilis og lineup sa una good. Like before pa ko ni sud nila ba, kaabot ko nila nga upat sila ka buok, kaabot ko nila 5 nya nahimo na sag upat ka buok. Lain pag drummer nila sa una before pa ni Paco. Actually ang usa sa ilang drummers before ni Paco nakabanda sad nako sa high school band nako which was Synonymy. Pero dili to mo ang Synonymy dili nako first like band nga na official gyud nga kanang napadyo usa ka banda after grade 6 pag first year high school nako naka-form kog band kuyog sa akong mga classmates sa Sacred Heart. Ato Sacred Heart man ko ni high school. Ang pangalan na mo Wooden Chain. Shout out Wooden Chain. RJ Abalos, RJ Noval. Wooden Chain. Ano sa genre niya to? Chino Floor. Weird kay mong pundo ato do. Murag ako na mahimduman no. Wait and Bleed sa Slipknot og di mo na weird kag bugat na. Pero ang usa kay Creed. So kuay kayo. Kanang lagyo kayo ba? Creed, Higher ba to or What If? What If man siguro to? What If unya Wait and Bleed. Tukar-tukar mi sa kanang mission concert sa una or kanang family day sa Sacred Heart Girls or kanang mga birthday party sa among ubang mga classmate or mga amigo. Dito ra niya. Pero wa kay to magdugay ang Wooden Chain. Murag eventually nagsugod naman sa kog kanang come out sa akong shell ato kay pagsud na kog Sacred Heart all boys man yagikan mo ko kuid so murag nasad ko adjustment period ba nga testosterone tanan so nag-navigate sa ko ba kung asa akong place ba sa kana nga bubble bitaw sa school bubble ba so na-meet na ko kasagaran mga musikero nga ako nakaila kay skater man so na-insad kog skate so dito na ako na-meet si Steven Chongbian, sila John Dagos, sila JB Gutingko, sila Sherwin Masicampo, mga skater nga. Dito ko na-influensyahan sa kanang mga new metal na nga tokar. Tungod nila. Kaya mo man ilang sound trip. Mintras mag-skate ni or like kung magtapok lang ba kanang mag-jamming during recess or lunchtime or dismissal before manguli. Kanang mag-abot lang ba somewhere niya magyaka sa hagdan or magtambay sa gym niya magita-gitara or whatever niya magpaminaw or while mintras mag-skate tung pwede pa mag-skate sa campus una at some point gibawalan man gud okay tungod lagi dagan mang-injure or nay uban mga maldito nga muskate kay ilang gamitog pang kuan ba pang bully ba sa umang mga bata so na bawal na ana
So anyway, dito na to, mga first year, second year high school, dito na ko na expose anang mga Deftones, Korn, Limp Bizkit, Stained. Yeah, same time man to nga ang first gig nga Deftones nga gipapaminaw ni Steve nako. Siya min introduce ako Deftones. Ang first gig gipapaminaw nako kay katong Around the Fur na album. Unya, dito ko na blown away ko. Unya, a few months after ana, on the same year or the year after, kay nigawas man ng White Pony. Ya paggawas sa White Pony, dito ko nabuang sa music ba nga. Hala, grabe yan ni uy. Giun sa dagan kay ko questions ba. Giun sa man nila paghimo ani nganong nahimo mga pwede di ay ni. Like unsa may gay ko example na what song na nakanak ano lo. Tanan from start to finish from Fetishera to Elite to RX Queen to Korea to Teenager to Passenger, Mini Maggot, Pink Maggot. Murag kanang lahi pero nindot na kanang murag luto kay siya niya dark pero bugat pero kanang murag nefarious sounding pero at the same time murag sexy. Murag weird kay siya kanang amalgamation ba of kanang nya dito ko later naka-realize nga ang sound trip day ni Chino kay mga The Cure, New Wave. Ang sound trip sa ilang gitarista si Steph kay metal. Yang sound trip sa ilang DJ kay hip-hop o kanang mga electronica. Yang sound trip sa ilang drummer kay mga karaang punk. Yang sound trip sa ilang bassist kay mga jazz. So, dito ni mo ma-realize ba nga murag sagol-sagol ang ilahang personal musical taste nga which nga mugawas siya eventually whether kanang intentionally or subconsciously sa lang music. Kay mutuo mo ko na kanang kung unsay murag imong influensya nya mo resonate nimo as ikaw nga player di sa usay kanang di nimo wa nimo gituyo ba nga mugawas sa gyud siya sa imong original stuff. Kay mo may natural kanang may intake nimo sa may intake nimo so the more ka nga mo intake og lain-lain na musical genres. The more ang imong library sa imong utok nga mas mo diluted siya, nga mas mo amalgamate siya into something even more unique and different. Which usay di nimo ma-pinpoint nga kanang bitong sa band dynamics nga kanang usay mo labay kag riff nga oy nakoy riff bay paminawa usay kay kabanda nga murag critic kanang may kay mo critic or kanang tambok sa library of music sa iyang utok ba ay mura man nagkuando ay bitaw no bati day so back erase back to zero na sa kamugna na sa kaglain pero di makakamugna jud imo original gyud kay pila ra gud nakabook nota sa music diba 12 ra ba nakabook do re mi fa sol la ti do with the flats ug the sharps nya ang mga nindot paminawon pila upat ra nakabook kanang magsunsunod ba magsunsunod ra upat duha tulo sa common western music nga kuan nga style kay kung mo dive sad ka sa mga Eastern music o sa Middle Eastern music o kana no lahi sa nila no lahi sa nila ha ang kung unsay pop para nila unsay very captivating nga murag moy hook nila lahi sad no lahi sad ilang chord progressions lahi sila di sila mo stick sa kanang major minor ra no they mix that shit up mo nang weird kay na paminawon ilang skala very para sa to exotic pero para sila ha normal na sila ha katabi pag tunog Turkey na kanang na minor ko tanaw na ko sa Spotify lang ba na may mga top music nila dito. Nisuway kag tanog mga kanang music channels nila dito sa local TV nila. Wala na. Wala ka mo si. Dito ra sa Spotify lang kanang mga top nila ng mga kanto. So may ala jud. Na kanang kuyaw na nig mga kanang chords niya kanang ni try ko sabot objective pero
Why ni balik ra gyud ko hip-hop. Kung kita ta hip-hop. Pero kamo ka daghan na ba kag makuha na element sa kanang exotic ba for us nga ma-incorporate mo sa mga hip-hop? Kay why not, 'di ba? Kay 'di ba they say music is supposed to be kanang universal man. It's supposed to transcend generations, cultures. It's supposed to speak one language of kanang oneness between you as the conduit of the art na imong gi-grasp from the ether. Kay ako mutuo mangud ko ana badi nga kanang kita kung creators ta kung tighimo kita kung original stuff nato instrumento ra man ta. Di na wa gyud na gyud mumugna nato. Gi-allow lang na sa forces sa universe ni God or whoever na kitay nahimog instrumento ba nga murag gihatag niya nimo ni nga idea, sige punita. Gihatag na sa nilain nga idea, punita. Okay, now make that thing into one cohesive thing. Imong gi-amalgamate, imong gi-inlo, imong gihimog thing na piece of music nga kanang pwede nimo ma-share. Nya kung nay makarelate ana na thing, then okay. Diba? Kung wala, okay. Imo na saglain. Mo na ang i-open lang nimo imong self ba nga kanang ikay balik collector lang ka sa idea niya. Ikaw rated himo sa murag kanang mga ideas mura ra nag mga pieces of Play-Doh or Lego ba niya. Ikaw na rin ma-symbol ana. Mo na nang gibuhat sa Deptones nimo. Mura yung anong ngingani man ni ana ang effect. Ang effect niya ba sa listener. Kay coming from kanang Broadway, kanang mga Joseph and the Dreamer, niya coming from mga Gino Padilla, Smoky Mountain, niya kanang New Kids on the Block, niya kalitlag ana bitaw niya at some point Mishuga. Dia murag ni connect naman na pareha naman sila kanang padung na siya dito lagpas ba. Pero ang Mishuga sad manggod kay kung bout nimo no naon dali na kay mo headbang to it. If kay ba ka maminaw sa internal groove kay polyrhythmic man gud sila nga banda, so it's a beat on top of another beat ba. So sila kay ang dagan man gud mo ingon nga isura sa tani sundo na so pandol. Di pero kung mo bounce lang ka, hip-hop sa do. Basta ko lang nimo ang groove. 4 ra man ang Mishuga. Pero sa ilang kaamaw so ilang ka-crazy, ang kanang 4, gibuhat, gihimuan nilag paagi nga, masudlan nilag 25, 16. Ang 4. Giada nilag mat. Sa 4. Pero ang overall bounce niya, 4 ra na. 4 ra, Pero ang kuan lang, ang ihap lang ni mo na, let's say ka na, 25, ano yung 25, mo eventually sa unsa nakadugay mabalik ron gyud sa 4. Mabalik na sa 4 sa uno sa first before mo dagan na sad siya for the next 24. Kay katong una to kay mo tong yang basta di kasabot ko sa mga pamina lang mo Mishuga. So ayun ninyo. So ayun yung bounce na niya. 4 ra na hip hop na do. Bisag sa mga paspasan na nila. Pero kana naminaw na kay Mishuga diha na ka nakasud sa fast pitch na kay ganang some wala type of mga ideas sa wala pa gani. Pag fast pitch na ko kay katong mga sound trip na mo ato kay katunang mga second or third or fourth generation sa new metal. Akong gipaminawan katunang mga Glassjaw, mga post-hardcore, mga hardcore bisag hardcore. Katong mga Snapcase, bisag katong mga helmet, kana mga sound trip na ni Patrick nga gi-feed nga nako, mga helmet, mga Snapcase, mga Strife, katong mga hardcore nga compilation sa una katong Victory Style Records. Ya kanang mga 100 Reasons, kanang mga bandaha ba nga punk gamay niya Machine Head mayunana ba kanang drop D niya kanang
Groove gyapon. Groove, Pantera kanang Pantera sus na diha na ko naka suda ng metal na world. High school ko, first year high school. Pantera, Cowboys from Hell. Sa metal pod, ang ni-influence akong metal kay si shout out Rodwin Alvarez, Metallica. Priya ta. Shout out sa akong kuya, Joshua Piñalusa, gipaminaw ko niyang Metallica. Sila mo ni feed sa nako sa Metallica. Kato iyang huwam na ko nga tape kay Reload. Katong na fuel. Give me fuel, give me fire, give me that. Pantera. So, totally different world dyan para nako as compared sa katong Melancholy sa Smashing. Unya, mo to ni bridge nako padong sa katong new metal. Murag, mo nang mas na-amaze ko sa new metal kay murag mas dali siya paminawon pero mas dako siya impact ba? Mas dali ka makaptivate sa iyang music bitaw. Ang new metal? Ang new metal. Kaysa sa metal para nako kay metal meron linear naman ish. Like let's say kanang kanta nga Fuel. Kay Paspas, di ba? Kanang murag rock and roll man gyapon good. Paspas lang gamay. Dagan kayo there's so many things happening in it ba? As compared like sa i-compare nimo ang Fuel sa Metallica o ang My Own Summer, Shove It, sa Deftones. Halftime. Mas kapoy ba? Kapoy paminaw niya. O niya, chorus. Usara ka chord, dugay kay mo. Kuyawan binagsa pero bugat jud kayo na. Kanang nasa waves ba? Nasa waves of lahi sad ang push and pull niya ba? As compared sa like kanang like sa Pantera. Bisag ang Pantera na sila yung ana nga kanang kapoy ng riff. Like sa nakantahan na katong taas kay intro ng gitara. Cemetery Gates. Kana tanan kanang ganahan kay mo kato gitara, ilaman jud ng katunan jud. Kanang pangitaan jud na nila kanang style ba nga masiprato. Either kana or katong Unforgiven. Unforgiven. Or Unforgiven kay ding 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 ding. Ka open sling naman tanan. Okay ba? Mo na ko pasikat sa high school. Okay, motokar ka na dahil. Scorpion. Katong. Usa na kantay ka. Ding ding ding. Lain man akong na kuan. Alive 7 kana ba? Kana. Atay ganina lain man ni sud sa akong utok kay. Tang Pretty Woman. Dol man ko blocking, di ba? Dol siya. Pero kada while talking about it, kanang usa jud na sa mga ingredients sa hit song. Kanang mga very kanang mahinumduman dayon ng mga riffs ba. Si Easy Recall, mga hooks. Mga tong gitawag nga hooks, di ba? Kanang dali ka ma-hook into that melody ba nga imposible nga di nimo malimtan labi na kung catchy jud kay siya na inindot kay sa paminaw. Kayo nya balik ta sa fast pitch kano sa jud ka nisud na jud ato na kanang na discover ka nila or nag-post sila sa istorya.net or dili wala kanang first si Paco. Before na ko na-meet ang sila Henry, the rest of the guys, sila Trick, sila Trevor, Henry. Before na ko sila na-meet, ang migo gina ko sa fast pitch si Paco. Kay kuyog-kuyog lagi ka ng smoke. Okay, Roy. Smoke cigarettes. Smoke cigarettes or kanang skate or kanang tambay. Kuyog mga amigo na taga Don Bosco. Bisag di ko Don Bosco, na ko yung mga friends po Don Bosco. So unya siya gyud ni kanang siya ni hagad nako, siya ni text ako mga
Oh bro, kanang nangita mi kaduha ang gitarista. Game ka? Ana ko. Kay fan man ko. Sige, game ko. Sige. Kanang kuan, sabot niya ta. Atuon ka na mo karon. Asa man ka? Yan na sila. Ana dayon, no. So, giadto ko nila sa kalimot na ko itong pangan, itong bilyaran sa SM sa una. Kilid siya, tapad siya sa Club Halo. Wala na Club Halo sa okay ba? Kanang SM City sa una ba? Natoy bilyaran tapad sa Club Halo. Kung kinsa ninyo nananaw kung kainomdom mo sa pangan atong bilyaran na i-type lang comment yung comment o i-comment na lang ninyo para makainomdom sad mi. Okay. Nya giato gyud ko nila dito tulo niya nagstorya mi kung unsay kanang weird lagi kayo marag kanang kailan ako nila daan kay fan man ko nila. Okay ba kato nga time na naman toy Alone og Staying This Way. Kato nga time ba? Sa to na kanta? Alone og Staying This Way. Pero ang version sa Alone ato lahi pa. Ipatokar naman to sa Killer Bee, sa NU, sa Cebu sa una. Lahi pa ang version sa Alone ato niya. Nanay po Staying This Way ato nga time. Kunya pagsuod nako ang first na mo nga kanta nga nasuwat nga na butangan na gyud nako ako ang parts nga murag kuan nga ako gyud nga murag sige mao ni akong amot para sa music sa Fast Pitch kay Day Before Pisces. Okay. Itira no. Kay kato nga time murag nakakuha na mo kog murag kanang sense of kanabitong murag bagayon nimo ang tono sa imong instrumento sa lyric. Okay. Kanang naa sila kanang symbiotic thing ba nga unified thought ba. So ang lyrics ni Henry ato kay Shimitar in the night when you crashed into my life. So Shimitar ni take ko sa word Shimitar. Kuan na siya kan murag Middle Eastern sword nga kanang murag curved bitaw. Kanang gamiton sa mga sultan, mga warriors sa kanang sa mga Arabs ba. Sa ilang time Shimitar may tawag nga kuan niya. So murag Middle Eastern. So murag Arabic scale. So Arabic tonality. So unsa may tingog sa Arab. So mo to akong mugna atong Okay, tungod sa word ni Henry nga Shimitar. At katong nga time kay pila may edad na ko pag-appeal na ko nila ha. 2003. If 19 mga anak kong matron 2003 kay sa year to 17 years old nun siguro ko. Okay, college na ka to. 16, college na. So medyo nanakoy medyo gamay nga know-how pero di pa jud kayo kanang unsay gadget nimo to? Katong nga time pagsud na kog Fast Pitch na ako'y kuan na to Boss ME33 na ko akong gigamit nya na ako'y Metal Zone mura tong duha usa Metal Zone nya Boss ME33 pero prior ana gagamit ko Boss ME6 nya nakaabot ko Zoom 5052 unya nakaabot ko kanang Metal Zone ug katong laser nga distortion laser katong yellow ba ug black ba nya tulo duha ra to kanab nya kanang baratuhon ko nga distortion na yung pangan laser distortion nya nipisan kay kog tingog ni ato nya pag kuha ko Boss Metal Zone kani mas grabe mas magka nindo to sound ba nya mo na to pag kanang pagsudan nimo Fast Pitch ka A Day Before Pisces diha na to na kano sa man to ni float ang idea na moadtog Manila ana kuan na to nya ngano unsa may nakapa atutog Manila na or kay pag release na mo sa among album pag 2006 katong Future of Ear Repair right away kay tungod sad sa naana ang urban dub sa Manila atong time. Yeah, we were managed by the same management man. Murag nanay usa ka foot
into the Scene, scene diri. ba dire. So naka-network na si former manager unya at some point na may murag gi spread the word sa Gi-endorse, niya. kumbaga, Gi spread the word sa niya gamay unya. I think one of the reasons nga na kakuha sa mig exposure dire kay tungod sa kanta nga Staying This Way. Kay na-appeal man ng kanta ha. Before pa ko na-appeal sa banda, that label, that former label, katong Lighter Records. Igawas man sila compilation nga So Musically Bored. Na-appeal dito ang Nancy Spungen from Cagayan de Oro, Ambassadors, Fast Pitch, if I remember correctly, Urban Dubsad na usa ka song dito. Niya ang Staying This Way may na-appeal. Unya at some point ilang gihatag to siya kang sa NU107 diri. Unya if I remember it right, ang storya sa among management sa MOA was ang naganahan jud nga usa ka DJ sa NU sa una nga naganahan niya ang Staying This Way was si shout out Zach Lucero of Imago. Yeah, thank you. Na nasunod sa inyo. That's what former management mo yung giingon nga si Zach ganahan kay sa inyong song, siya may nagpatokar sa inyong song. So, moto. And then eventually nakatag ang music namo in colleges. Like sa Ateneo, sa Lasal. Labi na sa Ateneo. Kay naman sa ko yung mga friends dito nag-eskwela niya. Naman sila yung local campus radio nila dito. So, na-appeal po na mong kanta sa kanang circulation nila dito sa ilang local radio. So nakabuild na sa mag fan base diri ito. Oo. At some point. So pag after na launch ang album, just a few months after giingnan mi sa former management nga sige kanang nanam gyud tay bala. Pwede na ta mga tugba nila kay naman may gamay demand dito. So ay na to. Sige, kami sa game sad mi pero wa pa mi mamuyo diri ato. Paanana lang mi. Tag 2 weeks, tag 1 week. Pero wa pa gyud mi mamuyo diri ato. So, pero nangundang na mo sa inyo ang mga commitments sa to? Wala pa. Kami tanan ato gas eskwela pa man siguro mi ato tanan. Kay 07 sakto eskwela pa mi ato, college pa mi ato tanan. Ya si Paco bag-or sa nag-high school bag-or sa ni college ato. Kay bata pa mo kay Paco good pag sugod ning Fast Pitch. Imagine na good pila yung edad paghapak niya ng alunog Staying This Way. He must have been what? 11, 12, 13? Bata pa sa? Oo. Abot pag ikuha ng Paco sa una nga taga-diri na sana ako niya. Nagkarita na growth spurt nga. Nagkabali na ba? Ako na yung taga-diri niya. Bali niya. So, nagkalit sa kanang hulo. Nagkalit sa dako ba? May tira sa. So, namo to, bali na mo diri. Sige na magbalik-balik. And eventually, ni-decide na mo kanang move mo diri. Asa man to, Paranaque to, mo to mo yun, Paranaque? Dili. Actually, no. If sakto akong memory, bisag asa man mi gapuyo ato pero dungan jud mi puyoanan. At one point diri mi gipuyo diri ra sa Teachers Village area. Okay. Yeah, murag kuanto siya balay sa parente sa usa ka kanang murag gi-appoint ni former management ato sa mga road manager. Si Jay Eigenman Rogoff. Shout out Jay. Anak siya ni Cherry Hill. Okay. So murag na sila parinting naibalay nga kanang wala na bitaw gipuy-an. So dito mi gi-housing. Nya inigsod nimo murag karaan na ani nga balay oy nya. Tanang furniture kay nay puti nga habol ba gitu. Karaan jud. Karaan jud siya. Yan ay karaan nga piano, yan ay kanang painting sa buhok kay kahoy. Yan ay painting sa mga karaang tag-iya. Klaro kay painting kay 30s pa or 40s pa. Karaan jud siya nga balay gyud.
tawan man sa gate. Pero marag ni pay no mind na lang mi marag sige. Nya either diri ra to no, teachers. Diri ra to dapit pero mo lagi kalimot ako kung asa iyang exact address, kung unsa asa iyang exact street, pero siguro ever since nibalhin ko diri murag nisakay ko tricycle niya. Pag naagian ako. Kani na spot? Katong balaya. Katong balaya. Katong balaya. Naagian to nako niya. Nakalimot na sa ko ba kung asa gito dapit. Wala akong ni-take note ba. Pero nindot unta ka nang at some point nga ka nang maka-selfie ko anas balay. Morning first na kuan. Asa mi gapayo diri. Pero katuod ra ka kung drive mo na mo katuod ra. Makatuod ra ko padong sa katong nga street. Pero kung asa siya sa katong nga street, wa na ko kay ba. Kanang kinanglan ko mo balik-balik siguro. Pero kahinunom pa ko sa Itso Pormas Gate kanang kay og ang kanang iyang murag kanang sa itong mo na iyang fencing. Kay nya makit-an nimo gamay ang sud sa balay through the kanong fence ba. Makit-an man nimo. So nya kana nakapuyo mo pila mo ka months ato, years or sa ba? Ko ano to siya mga weeks ra to at once mga 1 week, 2 weeks. Ya lain-lain babalhin-balhin mi. At some point didto mi sa Cubao papuyo. Ang namuyo dito si Lalay, si Alex si Lalay Alex unya ambassadors. Kaya na po ang ambassadors ato diri. Okay na po ang ambassadors ato diri. Okay. Kay murag usay maghimog event ang Sonic Boom. Nanay may Sonic Boom ato nga time. Na-establish naman tong Sonic Boom pero medyo young pang Sonic Boom ato nga time. Kunya na momento murag inside joke ato nga ato sa Sonic Boom HQ kay ang ubos, ang opisina, ang taas kay ang budiga. Ang unsay pang storage sa budiga ang mga banda. Okay. Kay at some point marag dito ni puyo si John niya kuyog sa ambassadors niya at some point ang ambassadors fast pitch og si John dito na muyo. Yan di pa kay tumao napagitoy lain nga kondo pero katong ni decide na gid mi nga sige so hindi na mo diri 6 months. Yan nahimog 1 year, yan nahimog 1.5 years, yan nahimog 2 years. Antod sa kanang ang uban nang uli. Yan ni hiatus ang banda. Nya kato pag hiatus ato, ang imong banda ato kay iporma ko curbside. Curbside kamo ni V. Kami ni V. Og nila Migs. Ni Nico, og ni Brett. Shout out guys. Yeah, nakaila raman mi tanan sa Binild ra pod. Kay mo lagi to, 'di ba? So murag out of school ko. Wa ni unda kog eskwela. Nya si V kay istorya man mi niya ana siya nga eskwela daw siya balik kay kato nga time gikuha man siya sa picture field nga sa mo puli ni Curvy. So ni usa siya. So nya sila kay kanang nya naman sad si Alex nila nga sige ani lang mo tabangan ta mo. Bukan ta mo gigs. Sige, so sugal sa sila, rambo sad sila diri, ani sila diri niya. Moto murag after 2 weeks murag naka-decide ang bandang muli dito. Nya si V kay naghimo naman siya kanang long-term plan. Kay moment ay sabot nila initially nga long-term plan nga sige 6 months, 1 year. Para lang tanawon ba kung say ayo ba, kung madara ba, kung kaya ra ba gyud. Nga murag himuon siya pseudo career nga murag si constantly na itukar. Wa kabot 2 months. Wa kabot 2 months. Marag 2 weeks ra nanguli. Nanguli. Kuan ba niya si B ato kay murag ninyo bili no. So siya naka-enroll na siya, nagsugod na sa eskwela. So oto pag sugod niya eskwela, ako sa giingnan nga giingnan ko niya. Murag kamusta naman dia? Murag niya ako, murag padung nang uli ning fast pitch. Wala, bitaw. Ako sad, ang picture field, murag muli sad sila. Yeah, ni-enroll na ba ko? Ano ko, unsang enroll? Music production sa Binild. Lasal na siya nga kanang murag branch sa Lasal ba? Hindi nga na dito. Unsa may mag-offer, unsa may style na sa music nga. Nangutan ako.
pina conservatory or pina kanang UP music or kanang recording ras. Ano? Ting. So dito na cut on sa mixing Oh, di kanang katong time out of school mako ato. So ako murag nangita kog paagi nga ma-okay mi sa akong family since out of school ko. Ya ganahan naman sila nga makatiwas kog eskwela. So akong ni-reach out ko nila balik, "Oy, kamusta na mo? Dugay na to magstorya." So wala na di mo kuan ni ana kanang wala jud di mo talking sa akong parents ato, medyo kay disappointed man sila. Oo, nga kanang ni pursue ko anin giundangan gyud akong school. Para ani nya pag abot ana nga information sa ko murag ni bagting sa ko nga ayay mo na ning catalyst nga ma-okay mi balik. Okay, balik ka eskwela. Balik ko eskwela. Pero sa akong kurso nga ganahan. Sa akong kurso nga kabaw ko nga murag mo okay, murag mo ni para nako gyud nga murag dili ko malipay. Unsa ta mo gikuha? The Bachelor of Arts in Music Production. So nanay theory, ni-touch na siya gamay sa theory, ni-touch na siya gamay sa technological side, sa MIDI sequencing, arranging, recording, film scoring, composing, orchestrating, o kanang overall production. So tanan under sa producing hasta ni tap sad siya sa business side sa music gamay. So yeah. Lingaw siya nga course. Mahal lang. Mahal lang. Naka-graduate ka to? Oh, naka-graduate ko ato. Pero so to 3 years? 3 years unta pero gikuha na ko 5. Pero at least para dili kayo kuan o di kay hago. Di kay okay ra to kung tulo kung wala ko extracurricular. Pero na may curbside niya, na may kanang mga extracurricular ba? Na unsa man kato Villabalyo na sa kato or unsa pa man? Wala pa. Curbside lang to niya. Panagsa kanang mag-session ko usay natoy point nga nag-session kog amba. Okay. Katong murag wala pa murag di ka kuan si Chris. So pero nanas Chris ato pero namtoy time nga murag di siya ka-commit nga mo anig Manila for mga stint of gigs. So ako yung session nila, tukar ko para nila sa mix mo. Kanang mix mo ba na or kanang mix ba nga kanang outdoor niya dako kayo. Kita ko na sa mix niya naka-session sad ko sa gasolina. Pero mamay. Sila mamay pero weird tong mga instances nga ni session ko nila kay nakoy usa ka session nila nga dili ko gitara. Bass. Keys ko. Yo. Kanang kuan ba, tripping ba? Palahi sad ba? Kay namo ko'y batasan ko usay nga kanang dali ko mapulag usa ka instrumento. Kung sige lang bitaw. Nabitaw to'y point pag 2009 nga kanang murag napulaan jud ko gitara. Di na ko inspired ba kanang magkupot ko gitara. So, i-dive in ko kanang mga sampling, turntablism, synths. Marag kay nangita akong dunggan og something new nga or lahi nga instrumento nga pwede na ko ma-express akong creative things ba nga dili gitara ang tingog. Kanang totally different nga kanang soundscapes ba. Sumana ni dive in kog sampling, slicing, chopping kanang unsaon pag sample, resample, himog-on samples. So mo to marag manang trivia sad sa kanang kanta sa fast pitch nga Candles. Wa man ko'y gitara na sa recording. Wala. Kuan ra na imo. Tanan akong ambag atong kanta kay nagpinakuan ko dito, nagpina Frank Delgado ko sa Deftones. So, kanang keys lang or kanang may mga sound effects. Mo to akong gidungag sa song mga risers, mga kanang mga drops. Pero kanang kuan to kanang electro dito siya kanang pina-bass drop nga kanang hype shit dili. Mas kuan to kanang mga influenced sa lane nila Bjork,
nila Bjork mga taga-Iceland. taga Iceland mga ingana ba mga lagpas-lagpas Sirigus. ba Sigurus. Sigurus. Parang ginamos. Ginamos. Sirigus. No, tira no. So, pero kada ni kuha na ka, binild niya, session ka may gasolina na, ano ba? Nya, unsa man na hapit na pandemic ato, wala pa. Wala pa, dugay na kayo na. Anong pandemic kay 2020 naman na. Kuan pa ni siya? Mga 2010, katong time nga absent ang fast pitch. So from mga 2000, balin man diri 2008, yan ang uli ang sila Henry, sila Trevor, Patrick, mga 2011. So more or less 9, 10, mga 2 years. A year and a half to 2 years. Kunya, pag 2011, muna to, nagbugna nagamay ang curbside. On the side kay labi na to nag-base ng gasolina sa Manila pod nausay ka nang mag-agdanay rami niya. Magsuran ni Chuck. Shout out Chuck Bulls. Plus minus equals Riot. New York Music. Yes. So na. Yeah. Plus minus equals Riot. Mana iyang banda? Solo project niya ron. Karon. Plus minus equals Riot. Tripping kayo. Plus minus equals Riot. Nagkulab ito silang Henry tong pandemic. Pag pandemic. Katong kanta nga sa tong chorus atoy. Everything I do is for you. Ano ba? Ako niya lang sa tripan. Yeah, so muna ni kano sa mga nasud na jud na appeal pud sa Urban Dub na lineup kada gig. Nisugod na siya pag maternity leave ni Lalay. Kay murag at some point nakuratan siya nga mabdus day siya. Pero sige ka po siya tukar. Pero siya kabaw nga mabdus pa siya until murag ambot lang niya mga siguro December 2013. So ikaw na ni base ato. Ako na ni base ato. So murag sa may hiatus mo sila ato na time, di ba? Ish. Padung na kay malagi na priorities nila ni change, ni shift na. So Lalay expecting siya sa iyang firstborn ato na time. So 2013 ako na ni Puli. Ako na ni session for her. Kay hinumdum pa ko December to siya. Nya hapit ko akatukar kay traffic kayo nga tanan padung sa katong event. Kay igo naman ko ni Apas kay eskwela pa lagi ko. Ni-graduate naman ko kuan 2014. 2014 pa mo ko ni-graduate. So I had like another year of school while ga-juggle ko sa Urban Dub. Last year of college na ako sa Benil dato nga time. Nya karon na ni balik man si Lalay, play og bass. And giyon sa man nimo pag kanang fit in na sa may di ba duha na biya ka gitarista na si Jan. Ni ana ra sila nga pilang gihapon. Ay lagi pero unsa man imong kanang atake ana ba kanang unsay mga chords or unsa may mga feel in unsay atake. Sa current mga kanta sa mga live sets murag sa una kay ang una gyud akong ang mindset nako permi was either mag-voicing ko sa mga parts ni John nga pili or sa parts ni Gab nga pili or dunganan ako either si John or si Gab sa parts na murag feel nila or i-suggest nila nga unsay mayo nga imbis kani nga part imbis dublihon ako si John pwede like dublihon na ako sa part ni Gab kay murag mas nindot if kani ang mas baga kaysa sa kani. So ikaw may tig-ads baga or while gibuhat ni nila para dili kayo clustered mubuhat kag something murag pad. So sa una kay ni session man sad good ko nila tong ilang major concert sa twice sa Music Museum 2010 ug 2011. Nya taas tong mga set, mga 24 songs murag ingon ana. So
akong role ato was mura sa pina Frank Delgado, fill in the blanks, fill in the gaps ba nga ang mga staff nga murag feeling kung kay creative man sa good sa jud sila na unit. So unya same page man sa mitanan nga murag at the end of the day song is king. Kung mo serve ka sa song tinuod unsa may ako murag ang mindset nako to unsay akong iamot ani mga kantaha if I had the chance natagaan mo kog chance. So kung i-perform ni mga songs unsa may murag bagay buhaton diri. Like ay ko ing na like sa Call to Arms mag pinamisuga ko dito. Iguba kayo. Dili. So kinang appropriate nimo ba? So let's say kanang mga songs nila nga sa recording na acoustic guitar mo na kong buhaton. Like mag-acoustic ko. Pero karon acoustic simulator na lang kay kay lisod na kayo mag-acoustic o biyahe pa do gitara ta doon. So na mo gyud technology ron nga pwede na mabakak ba. So man acoustic ko like sa Evidence, sa Call to Arms, sa New Tattoo. Bisag walay acoustic sa recording. Sa live nindot paminawon kay nindot man good na ay emotion na ay kanang jangling while si Gabby overdrive si John kay katong delay niya nga so murag na ay ano gyud ba nay color ba so kana mo nang akong role kay either pabaga or tig voicing sa mga hooks or leads or tig voice sa specific rhythm parts nga mas nindot if sa rhythm mo mas baga sa katunga part certain part depende sa kanta or kanang special sound effects nga kanang lagpas like kanang live namo sa Gravity sa intro ana ang akong effects gigamit ana kay murag spaceship paminawon ba kay murag ang concept sa Gravity kay di ba murag Gravity sa may science or science ba so murag spaceship kanang murag kag or bisag sa hover okay kanang galutaw ka so muna spaceship sad so mo sad na akong soundscape nga ibutang ana mga kantaha kanang bagayon sad nako ba kung di na ko express ang sonics nga gapaint ko sa canvas sa music using guitar mo gamit ko something else whether Chaos Pad or mga synths or MPC or SP404 or Machine Studio or bisag unsa pa nga tools basta maapas lang yun ang unsay kinanglan sa kanta. At the end of the day, mo yun na as a songwriter, as a musician. Kayo gyud. Muagi mo dyan tanang ego na paspos kay kung adlibo o grabe kay kung chops. Pero at the end of the day, maabot ka sa point na mature man gud imong thought process, mature imong mas mindset. Makasabot na ka. Makasabot na amo jud din ni dapat ang songwriting jud. Kay kung tanawon nimo ang mga the greats, no? Like, let's say, Toto. Labi na Toto. About nimo naon, they could have even wrote the most kanang complicated, craziest pieces of music pero i-maintain gyapon nila ilang pop sensibility. Even though leaning on towards ni sila sa prog. Kay sessionista man na sila tanan. Sila Steve Lukather, sila kato mga Procaro brothers. Sessionista man na sila tanan, hired guns man na sila tanan by all these great producers sa ilang time nga siguro you would hear each one of them sa ilang mga recordings nga siguro you'd hear each of the members in other people's recordings sa ilang time siguro mga 80% of sa tanang albums na nigawa sa ilang era na usa nga taga-Toto ito karana. Yan sila ka grabe. Petira, no? Kanahan ko na tutusaw na mo na tanaw na ko pero may YouTube. Grabe man gud ilang kanta gud. Si Prahon drummer ko sa una, si Prahon jud na ako. Sana. Kana apil jud na checklist basta may kay na drummer kay bawo jud ka mo shuffle or sana.
Yan na groove ba. Oo. Kanang Africa. Tanan way labayin sila nga kanta. I'll be over you. Hold the line. Love is it always on time. Grabe sila do. Grabe. One of the greatest ever. Usap pod kay kanang kuan sad na di sila sessionista pero kuan sila kanang bar musicians sa una na ni grabe si kuan kanang Dave Matthews. Dave Matthews Band. Kana sila. Sila Carter Buford. Katong baista nila. Nindot kito sila. Buot kayo na silang duha, no? Ilang baista si kuan ba? Napagay violin. Nagpas kayo ba? More country-ish na melodic na kuan. Karon mo mix gyapon ka na kay mga clientero na kanang active ka na line of work ni moron. Panagsa like a few days ago na ni-reach out nako ni nangutana lang if ka-master ba ko available ba ko for mastering. So available naman. Nangayo sa akong rates. Storya lang sa admin. Ingon sila nga, sige pa, sige mo, balikan ka na mo soon kay di pa magud kompleto among materials. So tiwason pa nila ilahang things, ang ilahang songs nga sa mix before nila hatag nako for mastering. Unsa may forte mo? Unsa may kanang naka-specific genre yun na kuan like metal or sa tinuoray lang di ko ganahan mo pili. Pero for some reason, like let's say the band Shuriken, shout out Shuriken. Shout out nila Forms, Dave. Nila Dave, nila Sean, nila Jum. Kay sila ang akong nahimog kanang constant right before from katong first 3 singles nila nga gipagawas. Ako yun ni Tira Ato, mixing, mastering. Kaya for some reason, nagkasinabot man mi sa ilang vision. Like, nag-gets na ko ilang vision. Nag-gets na ko ang ganahan nila nga kanang approach o quality o kanang mga references nila ba. Or nagkasinabot man mi. Sa labi na sa mga ganahan ni Dave. Kay, actually, si Dave, kasagaran akong kastorya pag mag-back and forth me. So, siya ray tig-collate sa feedback sa boys. Siya ray mupasa sa ko. So, kato. First 3 songs. Sila. Hellwalker, Oni, and Sekigahara. Nano sa atong kuan, nagkuan man may podcast pod. I think episode 17. Kalimut ko basta. Nga, kuya kayo ito na podcast. Marito yung podcast na naikanta. Perform sila. Kuya kayo. Kailan lang na din ako natanawon. Tulog ka kanta, lagi perform. I gotta watch that shit. Any other upcoming projects na imong for now or steady lang sa mga gigs? For now, naigiluto ang fast pitch. Something for 2026. Secret sa karon. Compilation or walang. Pero hint, ang first album na mo ni gawas 2006. So it's like 20 years. 2026 is 20 years, man. Of the first album. So second album na. First album? Grabe 20 years later. 20 years later. Grabe pero nami kanang nami gimugna na something we're currently kanang gapokpok rami sa among selves on that thing for now. But aside from that, ubay-ubay sad mi mag-release og mga bag-o nga singles sa fast pitch. So next year na. Nay-usa karong bare months. Excited. Hapit na makompleto tanang mga collaterals for release.
Under unsa man mo ron? Independent. Under me sa Tower of Doom. Oh, nice. Okay. Gikan ko diha. Mm. Mukuha na kanang dako na kayo sila dito. Murag katong Mm. bago nila na facility ba na kanang sa Mansion of Doom. mansion o Mansion. ito na yung mga gargoyles taas. Kuya. Shout out the Chocolate Factory sila Jeff. Gida ko nila dito. Paitira. Shout out with the Tower of Doom. Shout out Tower of Eric Doom. and Carlo. Happy 20 years, guys. 20 years mo sila? 20 years na po. Grabe na. Paitira. So, we're looking forward to that. And believe it or not, it's 1 hour 30 na. 1 hour. Pasa na, no? No, paspas kayo. Pasa, eh. Nakita na that timer. Especially if kuan ka nang nindot kayo mga itong storya. So, I guess... Asa po day sa kuan, before na ko malimtan, ang Wila Baliw, magsigisan mig suwat ron. Sige sa suwat. Na may mga gibank nga, few songs here and there. Mga siguro tulo, upat. Basta na resurgence ang rock, gano'n, takibaw, no? Na-feel sad na ko. No? Badi, ma-feel sad na ko with like, nigawas ron, let's say, Setsuna, or kanang active balik ang local scene na to diri. Labi na sa Manila. I wouldn't be sure sa Cebu. Pero murag, naapod sa Cebu. Diba? Kay lately, let's say, TLD, diba, all OG lineup rin to sila, diba? Tanaw ka to. Anak ka dito. Nako ato. Siya ngay mo atong takuan ato, pero murag naman buhat diri good, so ano ko kauli. Nindo na to, nostalgic kay to kay kanang karon so na mga nila Paul nila Edric, nila George. Pero pag tukar nila to original line na fanboy ko balik ko karang katong sa una pa na wa pa mi napay ka ng barrier gamay bakit na sila sa entablado kami ta mga kanang upcoming pa bulo pitiro nila nabalik to na feeling kano ba ito pitiro dahil nila grabe writer igor ako sa social media na kita ato pero congrats day ato shout out for TLD boys kayo so before we wrap this up where can sa mga naminaw karon where can they follow you? You guys can follow me or not. Depende rin ninyo sa facebook.com/Russell Manaloto or mato akong artist page pero mas active ko sa akong personal page. Ang butsan nga no, I should be more active po sa artist page. Instagram or sa Facebook? Facebook. Oh, okay. So, Russell John S. Manaloto. Mga akong complete name. Yun. Follow lang ko dito. Also sa Instagram, i-search lang ko, Russell Manaloto. That's with 2 S's and 2 L's. And Manaloto, one word, tanan. Yeah, there ako usually active. I do plan on being more active sa TikTok. I'm getting my... Pwede, Henry, no? Oh, okay. Si Uncle Henry. Uncle Henry. The Philippine pilot. Probihay. Pila na, 100,000 followers na. Nagay siya million views man siguro nga video. Okay, kinsa ramang, nindot sa siya ba? Kay, kinsa ra bagoy piloto nga tig-document sa iyang lupad. There's Pilipinas. Before Henry was doing it. I've never seen anything like it. Siya rin gaon na ba? So, yeah. Good job, Writer. Uncle Henry. Uncle Henry. Gusto ko na siya mo-comment sa kong mga TikTok po na mga post. Heart. Shout out. Shout out. Uncle Henry. Pilot. Captain Henry. Keep on flying high. Kayo. And sa may mga advice niyo sa mga naminaw karon na up and coming artist or up and coming na mga musicians who like what you had like imo experience sa una na they have to talk to their parents or they have to risk unsa pa na kailangan nila risk. Lahi naman good because of social media. Lahi na po doon because of ang kanang just generally lahi na ang kalibutan ron. Yeah. Things are mas dali na i-work around ang imong interests to your profession and whatnot. So, I guess, you other than kanang planning for the future ahead para sa imong kagalingon, I guess, know what you want.
Follow your heart and use your fucking head. Yeah, there you go. Simple. Kanan diskarte taro. Diskarte, Ayaw don't give up your passions just because people say that wala kay padungan na. Diba kanang crab mentality na negative ana. Bullshit na ina sunda kanang be resilient. And then don't forget to be kanang faithful or don't forget the spiritual side of your existence kay kung ma-dead end ka diharam sa gamabalik. Diharam ka balik. Kayo. Ay so kalimot kung unsa pa nay kalisod nimo kay kiba ako di man ko like super religious. Pero like when it comes to religion murag para nako lahi man ang definition sa spirituality ug sa religion. Two different entities. Organized ng religion and spiritual kay spiritual is intangible jud na dili nimo. Yeah, it's for your well-being. While ga-exist ka sa kaning reality na to. Sa atong kalibutan nun ba? Sa imong time. Yeah. Make use of your time. Kayo. Life is too short. Enjoy, live, laugh, cry, get hurt. I say doom scroll. I say doom scroll. Punch someone in the face. pero kanang deserving lang. Kanang wa pa katilaw kanang gamay pangasaba ba kanang kiat na bitaw kayo niya kanang di bitaw. Joke na to. Pero kanang real talk lang ba, di ba? Kanang follow your heart, use your head. Kayo. Don't be an ass, be a nice person. Kayo. Kanana. And practice your passions, whether it's cooking, music, sports, skateboarding, whatever. Be smart about things. Don't be a dumbass. Kana lang. Kayo. Salamat kayo, Ras. Thank you so much for the opportunity na to be here in your crib and to have great conversations nimo. So sa mga naminaw karon, follow A Life of a Bi podcast, Instagram, YouTube, Spotify, Facebook, and see you guys in the next episode. Peace.